imong ngalabot uban sa pagtuo duwaton ko ang kaayuhan sa balatian milagroso ug gamhanan ka nga Diyos. Ikaw ang kagahapon, kalunok sa walay katapusan. Mabungahong hapon mga igsoon. Mag-live na sa ta. Kumusta? Kumusta yung Sabado na igsoon? Happy weekend, no? O Diyos, ikaw na kung kasaligan ug lauman walay butang malisod diha sa imong mga kamot nagpadayag ka sa imong dahon. O Jesus, kaloy ikot ug higapa kinilawas na ginakalan ug kaayuhan mo. So, before we proceed, igsoon, kabalo na mo, pwede na tayo mag-start og share diha. Pwede na tayo mag-start og type og parehaning uban o at highlight, at followers, or at everyone. Amen? Ako sa ding share sa kuang account. Okay? Ako kanunay nagampo mga igsoon, kabalo na mo nga. Kamong nagtanaw diha mga viewers, naa ta kanunay sa mayong kahimtang, mayong panglawas ug duol sa Ginoo. Kaya ako ning gibalik-balik magunsa man ang maayo atong kahimtang, may itong panglawas dagan tag kwarta pero layo tas Ginoo. Sayang ang tanan igsoon. Amen. So I pray and I declare nga kitang tanan karon naa duol sa Ginoo, giuhaw sa Ginoo, gigutom sa iyang presensya kanunay. Amen. So ako sa ning i-share mga igsoon kamo sa diha para makabantay sila no aron ma-bless pud sila ba. Para makadungog sa atong mga higala. Sama sa gibalik-balik igsoon. Dili man ta makawali kay maulaw ta or dili ta kamao pero ato ning i-share igsoon. Ako may nagyaw-yaw dire no. So di ta angay maulaw. Amen. So ako sa ning i-share ibitag sa ako ang kapit mga higala ba. Mga asawa, no? Okay. Okay, done sharing, Ikson. Kamusad. This time, we have 40 plus viewers. Ang uban wala pa kabantay. Ang uban ang laag siguro kay weekend man no? Okay, so again, kumusta mga higala? May hapon inyong tanan. May hapon, Pastor James from Brother J.R. Ligi, Giliena Araula. Okay? And happy Sabbath from Brother John Mil Cabonegro. Okay? Sister Jenna, maestre, thanks for typing at everyone. May hapon, Pastor from Sister Karen Pinuhan. Okay kaayo ka, Pastor. Unya astig pud ba nga mapainobsanan. Ay, bugoy po sa una, grabe, kumbong. Himaya sa Ginoo tada igso, no? So, bugoy dyan kayo, no? Ana man tada. So, mauna nga, malata, Ginoo, mailan sa tunog ba, mga istorya. Mailan rin mo nang salbahay sa una. Pero himaya sa Ginoo, wala naman, sa una na igsoon. Okay, God bless, igsoon. Mayang hapon, Pastor James from Kringdal. Okay. Shout out, Pastor, sa akong asawa sa Kahayagan, Carmen Agusan del Norte, si Cathy H. Castel, sa safety nila, Pastor. Safety from Brother Ronnie Galupo. Thank you, brother.
May hapon, Pastor, from Maureen Paloma. And Brother John Winston Aliling Corada, mayong hapon, Pastor. Okay. Shout out ang Kanipaan Pook Talisay, ako mga brady ang nagikan sa bahay ni Kuya, kaya nga lagad na karon sa Ginoo na mastor na ang uban, nagwali na mga igsoon, nanay mga disciple, ila na pong gigiyahan ang nas kangit-ngit o gidalas kahayag no. Shout out Kanipaan Pook Talisay, sila Brad Danilo diha, sila Brad Jerry, Brad Adsel, sa uban diha, o si Pastora Ninit, no? Again, Kanipaan Pook Talisay. Okay? Mga gikan na sa bahay ni Kuya, mga piniriso na kasagaran na igsoon nga gibag-o sa Ginoo. Okay? Mga brad, long live na kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Shout out mga tanan mga brad nako sa Skiptrono all around the globe. Long live na kanunay mga kaigsuunan ako mga kapatiran uban sa grasya sa Ginoo. Ug dili ginato kalimtan ang ato ang hierarchy, ang number 1 kinsa man, God. So God first na kanunay, no? So God first, bro. And saya Skiptron in Arms, mayong pagtanaw kanunay. Salamat sa suporta nga, not financially, but suporta nga ning-encourage mo nga atong ipakatap ang kamatuoran mga igsoon diri sa social media. Okay? Pinagi anin yung ubos nga alagad. Uy, nadayong barkada kung kauban sa kangit-ngit. So, shout out, bay! Kipi Aspin, sa kahayag ba ninyo, bay? Sa singanan, noy? Kalimot man kung singanan ng lugar na is... Basta somewhere in Tubigon, ako ang barkada na, si gwapo kay na, si KP Aspi. Classmate na ko na sa una sa ako ang mga minor subject during my criminology days, no? Bay, salamat kayo sa imong pagtanaw, no? O, bante ta, padayon ta, og paduol sa tiilan sa Ginoo ba, kay mauro man niya itong enough na itong mga manaingon, ang atong kagaguhan sa una, wala na, biyaanan na nato, no? So, enough na, panahon na po nga, ato ang himayaon atong magbubuhat. God bless, bay. God bless, bay. Pili ka sa akong prayer. God bless. Shout out watching from Dipolog City from kinsa man ni Sister Jerlyn Cadorna. Okay. Alright. Then akong gi-shout out ang nasa bahay ni Kuya karon, no? Sila mga nasa selda, mga brad na ako, no? God first, bro, no? Nga padayon tagabante mga brad, mga lagad sa Ginoo, no? Despite sa atong situation, naamo di sa sulod sa selda, dili na babag, dili na makapugong sa plano sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Samtang napay kinabuhi, nay gininhawa, nay paglaom tang tanan sa labang makagagaw, no? Brad Ari, shout out, abante ta. Then daghang mga kalag pa brad nga pinaagi nimo, labi na mga pratman, pareha nako muduol sa tiilan sa Ginoo, ikaw gamiton sa Ginoo. Kay bawo kong respetado ka sa tuwang mga sa atong kapatiran. And then shout out Toledo City Jail, Talisay City Jail, of course, CPDRC, Cebu City Jail. Ug tanan nga mga jail warden, no? Nga nasa lain-laing mga jail station karon, no? Maayong pagtan-aw, maayong pagpaminaw nang naatay kanunay magtan-aw ri magpa-shout out kanang naa siya sa BGMP man sa Oroqueta Jail, no? Salamat sir, thank you. And of course sa mga member kauban na to sa mga kaigsoona na to sa Philippine Army ug sa mga brad nako sa Philippine Army, mayong pagtan-aw, pagpaminaw ug ang akong pagampo na kaninyo mga sir. Ug ako din gi-shout out karon ang mga kapulisan tanan sa Camp Osmeña. Of course akong kababata kauban ako sa unang mangitag kaka, no? Ako ang kabatch pod sa elementary o pareha sad mi mga anak og pastor siya, buutan lang ako salbahis. O karon nausa na siya ka police officer na siya sa Camp Osmeña. Sir Paul Acosta. Thank you sa kanunay support, Paul. Kita ta po no, hapit na ko mobalik da Cebu. Kay bawo na ka, no? Naay mga date na punta. Kay unta matunong sa imuhang day off. Chachatra ta, Paul. Akong shout out sa si Sir Rugia Bergonsado nga nasa Davao. A good friend of mine, police officer here in Talibon pero na-assign sa Davao. Together with his lovely wife, si Ma'am Angeline ba to? Brad, okay. Salamat sa warm welcome the moment nga nag-visit mi sa Davao and Jensen last December. Okay? So, anyway, diri sa mua rin, no, ang Clarin Police Station headed by our chief here, si Police Captain Sir Eliasar Milumida. Wako sang gi-great akong mga amigo ring nga kapulisan, sila si Sir Panya, sila si Ma'am amuang PCR diri, si Ma'am Abian. Then sila Ma'am Aibel, Ma'am Joy, sa payuban dire. Sinsya na malimot ko suban ba. Basta akong brad sa dire si Patrolman Sir Miloria, akong brad sa SEA ni Skiptron in Arms.
akong amigo, akong classmate sa pagka-police before, Sir Arnold Ipondola, na nadiri nasan, kisa pa yung uban. Akong classmate nga bagong nabalin ka ba? Nasa balilihan naman siguro siya ron, nagpa-shoutout, manguto siya, si Cantiros, tanan! Kisa may uban rin sa makalimot, may malain ba? Basta daghan kayo, sila si mga sa Estiliore, duha ka silis na diri, mga intel na mo diri, shoutout. O sa mga piniriso diri. Okay, and then of course, ang amo ang hepe diri sa una si Police Captain Albert Sator nga naa sa Kandihay Police Station, shout out. Okay? So, sa dili pa kita magpadayon mga igsoon. May hapon pastor, may hapon sad Sister Maria P. Retoya. Thank you. Anyway, as always mga igsoon, while waiting for the other, this time we have 86 viewers, so maghuwat sa tanila igsoon. Let's pray. Amen. Atong i-welcome ang presensya sa Ginoo, atong i-welcome ang iyang Holy Spirit, of course, iyang gahom, atong i-acknowledge igsoon. Okay, because as we know, without Him, we are nothing. Okay? Shout out, Pastor Abante, tauban sa grasya sa Ginoo, from Brother Dante Ladika. Yes, Abante kita. Banggaan, brad, kanang mabanggaan. Basta lang, mahimaya ang Ginoo. So, dili na to igsapayan kung masuko na to ang uban. Ang importante, wala to nasuko ang Ginoo. Amen? Well, let's pray. Heavenly Father, again, we come into your presence this time with a humble heart, Ginoo. Among gipaubos sa mong kagalingon, isip, pagtahod, pagrespeto sa imong pagka-Diyos, sa imong pagkabalaan, Ginoo. Kaya nasayod kami nga ikaw nga among islutan karon, labing balaan ka sa tanan, Ginoo. Ikaw nga among magbubuhat kami imo lamang mga binuhat nga dili jud parihan imo nga perpekto. So Lord, this time, Ginoo, before we proceed, limpyuhi among kasing-kasing, limpyuhi ang kinasuluran namo, among pagbati, among emosyon, deep pinakalaom nga parte sa among sulod karon kung naa may hugaw, limpyuhi mi Ginoo. And then Lord God, as we proceed, tagay mi kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton, anda magpakorek nimo Ginoo. Anda magpatambag nimo Ginoo sa imong pulong. Labaw sa tanan, Lord. Anda mo sa musunod. Dili lang magsigig amen apan babara. But Lord, I pray in Jesus name, I declare it, ngang tanang viewers karon, tanang magtanaw karon dunay kasing-kasing nga masinugtanon diha sa imong pulong. Kay mao ka na imong gipangita karon Ginoo, doers of your word. Kay dili na mo mapamatud-an, dili na mo masinati ang milagro sa imong pulong kung kutob ra mi maminaw. Apan kung amo ning sundon among kinabuhion, diha na mo matagamtaman ang milagro, ang kaibulungan nga butang nga imong ipasinati kanamo. Lord, again, thank you so much, Lord, for another great privilege, another blessed opportunity that you have given to us. As what I have said, Lord, dili tanan karon na higayon, dili tanan karon na panahon nga mamati sa imong pulong, dili tanan na chance karon Ginoo nga ikaw pamation, pamalandungan imong pulong. But praise God, bulahan kami Ginoo, kining taknaas kapunon makadungog na usab kami sa imong balaang pulong, makapamalandong na usab kami, maghisgot na usab kami sa imong balaang pulong, Lord God, nga may maghatag na mo kinabuhi giya padung sa kaluwasan o ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Lord, again, as we sometime magpadayon kami Ginoo, as we proceed, tagay mi kaalam nga langit nun Ginoo, aron amo gyung matugkad imong mensahe Ginoo, nga imong ipaabot kanamo this afternoon. Lord, again, i-bless ang tanang viewers karon Ginoo. Tanan nga magtan-aw ninyo mga OFW, mga Seaman, Luzon, Visayas, and Mindanao, tanang tao nga makakitaan ni makadungog Ginoo, ipabati imong gahom, ipabati imong pinasahi nga hikap, ipabati ang lihok sa imuhang Espiritu Santo, Lord God. And I pray as we proceed, Lord God, I rebuke, I cancel every spirit of destruction in Jesus' mighty name, and I declare victory, kalinaw sa mga nahuna og pagbati, ng walay laing masintro og mapokus, ikaw lamang. Ginoo, salamat daan sa kadaugan. Ikaw lamang among bayawon ning taknaas kahaponon, walay laing ngalan, iisa, dili reliyon, dili simbahan, dili pundok, dili pastor, dili ni nga page, but it's all about Jesus, the King of Kings and Lord of Lords. So Lord God, at this moment, Lord God, at this afternoon, we glorify you, we honor you, we adore you, we bless your holy name, Ginoo. Ikaw lamang ang ipataas karon. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo. Holy Spirit, let your will be done. This is your moment. Mamuhat ka sa matag-usana mo. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, this time we're almost, almost 90 viewers. Ato ni siyang pabuton og 100 plus and then abanti ta. Amen. Elmer, Brother Elmer, Ayan Cabanya, amen Lord, praise God. And then God bless, long live, kinsam ning brad nako, Brad Kenneth Olisab Basilio, okay? Brad Kenneth Olisab Basilio, long live brother. But sa grasya sa Ginoo, banti ta. Okay, so anyway, akong shout out ang mga OFW in different countries around the globe, no?
Shout out unya. Salamat sa inyong higayon no kanunay nga mag-atang sa live na to. Mga sima na sa lain-laing barko, lain-laing kanasuran. Kuanta no, steady lang tadi no, mamati tas pulong sa Ginoo. And then of course, shout out Aying Lin nga naa sa Kingdom of Saudi Arabia. God bless you more sister. Regard ko sa imong pares nga si Brad Aying, sakto ba ko? Okay. Watching from Dumaguete, Sister Sonia Alingasa. Okay. God bless, sister. Thank you. And then, akong shout out sa tanang mga, tanang mga kaigsunan to, Luzon, Visayas, and Mindanao. Labi na nga mga on duty this time, but still, ning dalikyat. Ang uban karon naka-headset, ang uban karon nag-drive, ang uban karon nag-operate sa traktor. Na mag-message na, ang uban nag-drive sa motor, pero naka-live, no? Na may butang na, lahi naman taron, high-tech naman taron, bisan ng mga angkas, no? Na may mga, di ba? Mga habal-habal ba? Nainahiki ka nang gitawag og butanganan bitaw og cellphone magsigirag tan-aw. Yes, magtan-aw ra while nag-drive no. Ano ba? So, amping lang ta kanunay brad, amping uban sa grasya sa Ginoo niya. Salamat sa inyong higayon. Okay? So, Inday Judian, thank you for mentioning your sisters man eh. Thank you kay Inday, God bless. Okay? Shalom, kalinaw daw. From Dean Milan. Okay, God bless. Yes, Pastor Aying. Oh, lagi. Thank you, thank you. Brother Ronel Ortiga, glory to God, no turning back, exalt, praise Jesus, amen and amen. No? Layo na kay tag naabtan, mo balik ta kasayang, no? Watching from Hong Kong, Pastor Neil D. Siya magsay, Neil D. Chosa Nor. Okay, watching from Hong Kong this time. Okay, regard lang mi sa Hong Kong, Igsona. Unta, makabalik mi diha. Kauban sa mga anak na dako na ba? In God's time, God bless us all. To God be the glory from Brother Gerson Alabata and Sister Malin Kahis watching your live, Pastor, while nagtanom og gulay. Wow! Praise God! I declare nga kanang mga gulay nimo himsog na igsoon, proteksyonan sa Ginoo, ug dili na mahilabtan sa mga insekto in Jesus name. Jesus name. Okay? God bless igsoon. Thank you for your time, Sister Malin Kahis nga nagtanom sa gulay pero naminaw gyapon. Shout out sa 17 ka subscriber. Okay. Bitaw, George, daghan atong subscriber ba? Salamat kayo, no? Again, shout out, no? Salamat kayo akong igsuon din na nas Cagayan. Long live sa kayo na diha nas Cagayan, no? So akong gi-shout out sa ikaw may una na akong i-shout out. Shout out akong brother, kumanghod si Sam Salmer nga nakaroon sa Cagayan together with his lovely wife si Juby and of course together with his two lovely daughters si Jihaira, Jessica Grace o si Asaira Paris. George, nagplano ko mo na inikasal ni Juan Mark ba? Karong 15 man to yung gingon pero tanaw na ko 15 dool ra man ko ni Cagayan. Ari na ko gios tagbilaran dito ra man eh. Brother Elmer Cabanya watching from New Zealand. Salamat ikso no. Una akong plano pero magsabot sa may unsa may mayo. No kay gusto siya ba? Gusto siya ko mopakita og suporta niya kay kabalo na ta nga grabe na siya ka diehard na to sa priso sa napas siya sa prisuhan. Nga siya may pasiugda dito nga mutanaw video live ba. No? So paningkamot ko, no? Unta. Ari lang Thursday. Thursday karon na. Next Thursday. Karon sa ato 15 unsa maron? 3 pa man. Basta nindot ba? Ari tulog balay kina nindot kay na. Pohon maloyong Ginoo no. Kay gusto ko mo witness bitaw nga usa sa ato ang singa na taga-subaybay ba nga grabe jud ka avid viewers na to niya. Grabe nga nagsigig sunod niya. Naduol sa Ginoo niya karon kaslo nindot jud mo witness ko. Yes, February 15. Okay? Anyway, again shout out no sa mga subscriber na to diha no. Salamat kayo. No, salamat sa inyong pag-subscribe. Yes, wala mo na ko ingna. Wala ko nagpakilo inyo. Pwede mo mo subscribe. Wala ko ningon. Pwede mo mag-send og star. Pwede mo mag-send sa akong GCash. No, wala. So, thank you nga hikap mo sa Ginoo, no? So, anyway, again no, thank you kayo mga subscriber and then akong gi-shout out dai ang ato ang akong gitan-aw diri daghana, no? Akong gi-shout out ikso ang ato ang followers sa mabungaong Kristohanon nga happy na ta ning reach sa 61,000. Okay? Followers, no? Akong tanaw, no? This time, naatay kuan. Okay? No, again, shout out sa mga followers sa ato ning page, ato ning tanan, mabungahong Kristohano, no? So this time, naata sa 60,964. Okay? And then, ako mong gi-encourage nga inyong i-invite inyong mga higala nga mo follow sa tong page para ma-blessed sila bitaw
makadungog sila. Labi na mga brad na to nga nagtanaw karon, mga brad na ako, no? Kapatiran. Mga brad na to sa Alpha Kaparo, ako mong i-encourage mga brad nga tuwaning i-invite atong mga brad to follow our page, no? Kay aron makagiyahan bitaw sad, no? Labi na nga nay mga brad na to. Actually mga brad na nagtanaw na to diri karon, mga brad na ko, no, sa mga kapatiran ako sa Alpha Kaparo. Daghan na kayo kung nagpa-advise na ko, brad, mga nasa depression, mga brad na to, no? Naipadung na maghikog. Grabe, unsaon daw nga mahuas siya siyang kahimtang, nagapos kasi sa makadaot nga bisyo. So, mabitaw nga, gusto ko nga makabantay yun, ma-aware itong mga brad, mga naaday, kabrad nila, kabrad ninyo nga, sama na ako nga nagsigi og share bitaw, encourage nga, ngani bitaw, nagwali, nag-share sa pulong sa Ginoo. Again, mga brad, ako mong gi-encourage nga, invite na to itong friends, atong mga brad nga, to follow our page na. Tuwaning tanan, okay? God bless, long live ta kanunay. Okay, Brother Julius Dampios, sakto ba ko? No, Brother Jules Dampios. This time, he is watching from New Zealand. Amping, Brad, amping da, namo sa akong prayer, no? Pangusta ko sa tuwang mga higala da, mga uban nga mga Pilipino nga naara ka uban nimo. Nabot na imong page diri sa Cagayan Council. Okay. Naay nagkuan ako, George, bawasan na. Cagayan lagi siya. Diya, Cagayan, no? Di ba murag Cagayan siya? Nga mura og gi-share akong usa sa video, no? So, thank you kayo. Makita mi daw, makalaag ko daw. Hopefully, makalaag ko diya sa itong mga brad. Kaya nasi ko followers diri nga, magsigig chat na ako nga, nagpa-greet bitaw to siya sa iyang birthday atong niaging 14 sa January. Ng former kuan siya, Vice GS sa Cagayan. Okay. So, anyway, again, salamat kayo, no? Mga brad na to, long live ta kanunay, brad, ipakatag na tong tulong sa Ginoo, no? Nya kanang mga bashers na to, sanay naman ta dia, lamas na naman nya, ilahanan man ang aning bunga na ta, batuon man kita, normal na. Okay? So let's proceed. On our topic for this afternoon is about kana bitawng unsa ka delikado ning garbo, pride bitaw. Most of the time ang garbo moturok sa kasing-kasing sa tao once nag-anam bitaw ta og kataas, okay? What I mean is once nag-anam bitaw ta og kalambo, kauswag, kaasinso sa atong kinabuhi, or daghan na tag mga achievements, daghan na ta og mga success bitaw nga nahitabo sa atong kinabuhi. Sometimes diha wata ka bantay nga nag-anam-anam og turok ang garbo sa atong kasing-kasing, no? Nakalimot ta og balik sa himaya sa Ginoo nga wala may walay ato, no? Ang tanan grasya ra sa Ginoo, no? Mao na nga bantayanan sa nato, no, nga ug natay ako bitaw igsoon abot ko ani glory to God lang jud na himaya sa Ginoo. Ako nag-start ko sa pila ra ko mga followers before, nag-start ko sa mga siguro mga 20, 30, 40, 50 anto na 100 followers, mga friends na ko ano nya. Baliwaran ako anto ning abot ko ron sa 60 pila na 60 plus, almost 61, no? And then kabantay ko nga daghan kay magsigtawag na kog idol akong banlungon nya. Daghan kay mo appreciate sa akong gihimo, na bless. Syempre ma-bless gid sila ako, na bless ko. But for me, I'm just an instrument ni Lord. Nga ni bitaw, instrumento ako sa Ginoo nga gigamit niya from darkness to light, nga gikan kung sa kabangkiitang adik-adik karon na-adik na ni Lord. Nga na bitaw. So every time nga na ako'y mga achievement, mga igsoon, mao ni akong sekreto. Perminti jud ko kumbiktaron sa Holy Spirit nga kalimti dayon, no? Naimingon ko na arbay dinihugan kada kung sugad nga nakadungog og wali ni Pastor Jeff mao na, no? So ako rang ipalabay sa pikas dunggan, dili jud ako dibdibon kay sometimes kung atong dibdibon ang atuang mga achievements or mga kalampusan, murag wa ta kabantay, di na to mamalayan igsoon nga murag naay garbo bitaw mo ganaman nam. So mao nang every time nga naay mga success, mga achievements nga masinati nako. Magampo jud ko, mag-pray jud ko nga Lord, tabangi ko, let your Holy Spirit mo konbiktar nako kung ning garbo na ba ko, no? Mao na kay gusto delikado igsoon kay mao ni bantayan, mao ni itong topic karon. Most of the time ang garbo moturok sa dughan. Kung nanatay mga kalampusan ubay-ubay na na promote na ta, mao na bantayanan kay mao ni itong topic karon kay delikado ang garbo. Once ang atong dughan igsoon, wa ta kabantay nga ning turok na dai nanay ning tubo garbo, magtuo tag sakto na ta kaysa Ginoo, no? Bisan unsay ipabuhat sa Ginoo na to, murag atong i-question bitaw nga murag mas maayo pa man no, kay tungod na kayang garbo ning turok na dai no, mao ni bantayanan. Ingana ka delikado igsoon ning garbo. So mao na itong topic karon igsoon kay di man jud nakalikayan kita mga Kristohanon.
Destined man dyan na, destined na ni, gidestined ta ni Lord nga i-bless. Diba? Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, declares the Lord. The Lord wants us to prosper and to not to harm us, to give us hope and a future, and a bright future. Gidestined dyan ta ni Lord, ana. Mao na nga magbantay ta kay ang garbo pun maghipi-hipi kay ang pride is the very nature of Lucifer. Nganong nahagbong si Lucifer tungod sa garbo? Mao nang bantayanan nato na. Once garbo, once manghambog na ta, Lucifer automatic na Lucifer na gina, no? Mao niya tong topic karon igsoon. So natay hisgutan ron usa ka alagad sa Ginoo nga gihagbong niya tungod sa garbo. Okay? Again, atong hisgut na maghisgot ron usa ka alagad sa Ginoo, gigamit sa Ginoo, usa ka hari, dinihugan, anointed servant of the Lord before. Gi-anoint siya as king before sa Israel, but ning garbo siya gihagbong siya sa Ginoo. Niya mipuli si David. So I'm referring to King Saul this afternoon. But before that, niya sa daay mga importante. Isa man eh. Dahil nig-message na ko. See you tomorrow, Pastor, inyong simbahan. Okay. Si Kuan eh. Inday, thank you, Inday. So, see you tomorrow. Ingon na to si Mark nako. Si Mark nga kwaon mo. Kaya ako siya kingnan, kabao baka mo drive ani bro, ani ako ang baubao dire. Kaya naman tayo baubao dire ba. So, see you tomorrow, Pastor. Thank you for always welcoming. Welcome kanunay tada, no? Thank you. See you tomorrow, Inday. Okay? God bless. Thank you, George. Thank you. Kaya wako kabantay. Mga bitano, pasensya na mo mga ikso na usahay. Dili kay ko makabantay sa tuang, kuan ba? Sa tuang comment section. Kay daghan man ko kayo mo comment na to. No? Pero, pwede rin yung ibalik-balik ko comment. So, welcome ka, Ugma, Inday. Kuan man ang ngana ni si Kuan man. Sure nga ni. Siningani mo, Day. Lin man Malin. Okay? Kahis. Okay? From Tubigon, di ba? So, see you tomorrow, Inday. And Brother Gomes Mary, Sister Gomes Mary is watching this time from Australia. Nakapamilyar na ko ni mo igsoon from Australia. Okay? So, let's proceed. Let's start na igsoon. Okay, let's start na. Kay time is running and then makalugar ko niya. Excited na kayo ang mga kids, Pastor. Amen. Thank you, Inday. Salamat sa higayon nga inyong gihatag sa Ginoo mga adlaw. See you. Okay, let's start. Mga igsoon. So, akong ablihan karon ang balaang kasulatan sa 1 Samuel. Sa 1 Samuel, mag-start sa kuan. Harita mag-start sa 12, okay? Chapter 15, verse 12, okay? 1 Samuel, kapitulo 15, versikulo 12. Basahon ako dire igsoon. Sa pagkabuntag, misayo pagmata si Samuel, aron pagpakigsulti kang Saul. Apan gibalitaan si Samuel nga miadto si Saul sa Carmel og didto naghimog monumento alang siyang kaugalingon, no. Again, ang atong topic karon is about the danger of pride. Tanawa, si Saul igsoon naghimo og monumento alang siyang kaugalingon. Okay? Og unya milahos siya sa Gilgal. Mujam ta sa verse 14. Apan si Samuel nangutana nganong aduna may mga karnero og mga baka nga nagtingog. Verse 15, si Saul mitubag, nailog kini sa akong mga sakop gikan sa mga Amalikanhon, kay wala man nila laglaga ang labing maayo sa mga karniro ug mga baka aron ihalad nila sa Ginoo nga imong Dios, apan ang uban among gihurot og pamatay. Verse 16, unya si Samuel miingon kang Saul, igo na, sultian ko ikaw sa giingon kanako sa Ginoo kagabi. Ug mingon si Saul, sige sultihi ako. Ug mingon si Samuel, bisan miila ka sa imong kaiwit, gipili ka sa Ginoo ingon nga hari sa mga banay sa Israel. Gisugo ka sa Ginoo pagpatay sa mga makasasala nga Amalikanhon. Apan nganong wala mo man tumana ang sugo sa Ginoo? Nganong nagpahimulos ka man hinoon sa mga butang nga gipamiyaan sa mga kaaway ug sa ingon gibuhat mo ang dautan sa atubangan sa Ginoo? Mitubag si Saul, ning justified si Saul aning time. Gituman ko ang sugo sa Ginoo ug nabihag ko si Agag ang hari sa mga Amalikanhon ug ipamatay ko ang mga Amalikanhon apan ang akong mga sakop. Okay? Na masangil siya, nanguha sa mga butang sa kaaway aron ihalad sa Ginoo nga imong Dios dinhi sa Gilgal. Gikuha nila ang mga karniro ng mga baka ug ang labing maayong mga butang nga angay unta nga laglagon. Si Samuel miingon, mas gikaymutan ba sa Ginoo ang mga gasa ug ang mga halad nga mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Mao na ni obedience is better than sacrifice.
Timani nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad nga mananap nga sunugon. Ug ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok nga karniro. Ang pagkamasupilon, listen, samara sa pagkonsultag espiritu ug ang pagkagahig ulo sama sa sala sa pagsimba og Dios. Kay gisalikway mo man ang kabubuton sa Ginoo, gihukasan ka na niya sa imong pagkahari. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So this afternoon, gi-remind ta sa during the time of King Saul igsoon, sa event ni Saul igsoon nga si Saul usa ka gipili sa Ginoo igsoon nga mahimong hari sa banay sa Israel. Si Saul usa ka dinihugan ug si Saul daghan kay mga kadaugan nga nasinati kay tungod kay ang Ginoo nag-uban kaniya. And then usa ka adlaw igsoon, after sa victory ito niya sa mga Amalekanhon, no, usa ka adlaw sa ari makita sa 1 Samuel 15:12. Nag-ingon diri nga si Samuel may mata sayo sa buntag kay giadto niya si Saul. And then nawa niya naabti si Saul that time kay si Saul tanawa diri na nagsugod ang pride, ang garbo ming turok sa iyang dugan. Ingon diri gibalitaan si Samuel sa verse 12 ni 1 Samuel 15:12, okay? Sa pagkabuntag misayo pagmata si Samuel aron pakigsulti kang Saul apan gibalitaan si Samuel nga miadto si Saul sa Carmel og didto naghimo og monumento alang sa iyang kaugalingon. Listen carefully. Ani at this time igsoon naghimo og monument, no? Si Samuel bagsik kay no? Sayunan kag si Saul igsoon naghimo og monumento alang sa iyang kaugalingon, no? So iyang gipataas iyang kaugalingon igsoon once ang usa ka tawo gali maghimo gali ka og monumento, magama kag monumento nga naong nimo. It means nga murag imo nang gipasigarbo imong kaugalingon, imong gipasigarbo imong pagkahari tungod kay daghan kag achievements. Actually ani mga igsoon, si Saul daghan na kay kadaugan, victory. Sige siya kadaog, why? Because God is with him. No? Gi-anoint siya ni Lord, so daghan kay mga victories, kalampusan mga igsoon, kadaugan nga nahitabo sa kinabuhi ni Saul. Di nag-anam si Saul og kadako, nag-anam siya og kauswag igsoon. Wa siya kabantay, nganing dako dayang no? Ning turok ang garbo sa iyang kasing-kasing. Wa siya kabantay igsoon nga dili na ni mao yang gibuhat. Ang iyang gibuhat igsoon mao ni expression sa garbo. Kay makita na igsoon kung unsa ang nasa imong kasing-kasing, kung unsa ang kondisyon sa imong kasing-kasing, mosugot ta sa dili mo gawas gina. Mabita ng mga marites de mga igsoon, mga sigpan daot na to. Gidaot ta kay ilang kasing-kasing daot na daan. Listen carefully. Kanang mga tao nga nandaot nimo, no? Gibira ka paubos igsoon, gidaot ka gigamagamaan kag istorya. Nasuya sa mo na gidaot ka kay in the first place daot na nadaag kasing-kasing, ming reflect lang. Biblically na, biblical mga igsoon. Whatever is in your heart, it determines what we say. Na nasa Bible, okay? So si Saul igsoon, dili man wala man siya ning present nga naginambog ko ako naguni, pero based sa iyang gihimo igsoon nga nagtukod siya og monumento, nagama siya og monumento sa iyang kaugalingon. It means nga maunay ning resulta sa iyang lawas. I mean ning resulta ang nasa iyang kasing-kasing. So iyang kasing-kasing nanay ning turok nga garbo ning gawas ning himo ning lihok iyang kamot, no? Ning himo siya desisyon nga magama siya og monumento sa iyang kaugalingon imbes nga magama siya halaran siguro para sa Ginoo, pero ang iyang gigama instead ang iyang kaugalingon, no? Sige ingon diri Saon ako. Gibalitaan si Samuel nga miadto si Saul sa Carmel og didto naghimog monumento alang sa iyang kaugalingon. So iyang let's say iyang gipataas iyang kaugalingon, siya may nag self kuan ba iyang gitawag og si tawag anay kana bitaw iyang giisa bitaw murag kanang self praise bitaw tawag nga iyang gi-praise iyang kaugalingon igsoon. So pinaagi sa paghimo og monumento o kana siya igsoon expression na sa garbo nga na siyang kasing-kasing. Wala siya kabantay nga nanghambog na siya, nagpagarbo na siya, mauna nga iyang naghimo na hinon siya og naghimo na siya monumento siyang kaugalingon instead nga maghalad lang siya magpasalamat sa Ginoo, which is sayop kayo na igsoon, very wrong. And then let's jump to verse 14, 1 Samuel 15:14. Apan si Samuel nangutan ng anong aduna may mga tingog sa karniro ug baka. Okay, so nakabantay si Samuel igsoon nga may mga tingog, karniro ug baka nga ang instruction ni Lord patya ang kaning hutda ug patay ang mga Amalekanhon man siguro ni, okay? Ang inyong mga kaaway hutda ug patay, tanan apil ang mga kakahayupan, no? Apan si Saul mga igsoon nagbilin, okay? Nagbilin siya tanawa. Nya kanir maro ra ba kayo siya kay ning justified siya ba? Hari gud siya, di ko mutuo igsoon nga ang nagbuhat ani nga nagbilin iyang mga tao, no? Tanang buhaton sa mga tao
nagdepende yun na sila sa unsay sugo sa hari, no? So kari mga igsoon in justified sa ingon siya, nailog kini sa akong mga sakop, oy, dini niya sa iyang mga sakop gikan sa mga Amerikanon kay wala man nila laglaga ang labing maayo, which is maayo ka, no? Kay biblically igsoon, ingon ang balaang kasulatan, pasidunggi ang Ginoo sa labing maayo nimong abot sa yuta. It means nga the best part, the best portion mga igsoon, the best nga mga usay tawag na kanang imong mga fruits ba, no? Sa imuhang sa harvest nimo igsoon, pinaka the best sa Ginoo gyud. Maayo pud kay nga naman ang the best gibili nila, no? Ang tambok ng mga karniro, mga kanding, unsa man diha, mga baka baro, no? Pinakanindot igsoon gibili nila kay kunuhay ilang gihalad sa Ginoo. Pero sultian ko kamo igsoon mao ni. Bisan unsa pa na kada best kung wa ka gisugo sa Ginoo, dili malipay ang Ginoo. Still ning disobey ka ni Lord. Bisan unsa kada best. In other words, bisan unsa ka maayo kanindot sa atong plano, kung wa ka sugua na sa Ginoo, delikado ka. Amen? Delikado ka kay naay daghang maayo sa atong pananaw nga dautan sa pananaw sa Ginoo. Remember, Isaiah, His ways is higher than our ways. Ang panglantaw sa Ginoo pamaagi mas taas kanunay sa atong panglantaw, no? Mao nay bantaye ay kumpiyansa. And then nagingon pa gid diri Okay. Wala daw nila gipamatay arang mga karniro nga mga tambok igsoon ug mga kanding unsa man ni diri labing maayo kay aron ilang ihalad sa Ginoo, no? Apan ang uban gihurot og pamatay. Kung imo ni siyang pamalundungan, mura pug maayo kay usay ngani manguni nay ubang mga alagad sa Ginoo igsoon nga motulurit og ngani kay naay benepisyo, no. Me dili ko ganahan na igsoon. Ako igsoon wala ko'y pakialam nga naay mamalhin aning simbahan nga gipiyal sa Ginoo nako kung masakitan sa akong wali, wala ko'y pakialam igsoon. As long as makasala, bumbahan yun na nako. Wala ko'y lipod-lipod igsoon kay dakog opereng, dakog halad, no. Basta makasala ka, birahan jud nako, mabangga man tika, wa ko'y pakialam. Ang importante gisultian tika sa kamatuoran kay gihugma tika. Bahalang mabangga tika basta ang Ginoo dili na ko mabangga. I really hate igsoon sugar-coated preaching. Di ko ganahan na. Okay? Di ko ganahan na igsoon. No, mabanggaan lang ang mabanggaan basta ang kamatuoran atong gikuan. Okay? Balik ko na may igsoon, no? Mas maayo, medyo makaingon tag maayo ang plano ni Saul. Why? Gibili niya ang mga labing maayo, labing tambok ang iyang purpose, ihalad sa Ginoo. Pero mao lagi na igsoon. Tanawang giingon ni Samuel. Ingon Samuel, igo na. Sultihan ko ikaw sa gingon kanako sa Ginoo gabi. Yan ingon si Saul. Sige, sultihi ko na ko be. O mingon si Samuel, bisag niila ka sa imong kaiwit, gipili ka sa Ginoo ingon nga hari. Okay, sa banay sa Israel. Gisugo ka sa Ginoo, dara day no. Mao gyud ni ang instruction ni Lord ni Saul. Timan no? Mao ni ang instruction gimando ni Lord ngadto ni Saul nga angayng buhaton inig kabuntog nila sa dihang mabuntog nila ang mga Amalekanhon. Dara gisugo ka sa Ginoo pagpatay sa mga makasasala nga mga Amalekanhon. Apan nganong wala mo man tumanang sugo sa Ginoo, nganong nagpahimulos ka man hinon sa mga butang nga gipamiyaan sa mga kaaway. Okay? Ug sa ingon gibuhat mo ang dautan sa tubangan sa Ginoo. Mitubag na pud si Saul ning justified. Kani si Saul mura ni seksikuan si Adan og si Iba. Sa diyang si Iba nakasa. Excuse me. Nak. Are you there? Tagay ko na kung anak may tubig. Salamat Dana. Sa kabaso ari lang. Okay. Balik ko na ko. Si Saul igsoon, sige og justified bitaw sa yang sa no nga mauni dagang kasi alibay ba. Kaya baso rin and then nakinumdum ko ni Adan og ni Iba. First si Iba, di ba? Sa diyang nakasa si Iba. Remember mo ni Iba, no? Si Iba ba, no? Mga Iba. Okay. Si Iba igsoon, sa diyang nakasala siya. Unsay gibuhat ning angkon ba si Iba? Wala. Sa diyang nakasala si Iba niya migigiduol siya sa Ginoo igsoon. Unsay gitubag ni Iba? Kani magong bitin, di ba? Ang bitin manggod, ang kaning bitin may nungdan gitintal ko. Okay? Di ba? Ning justified siya dayon. So nganong dag mo angkon na lang ta oy? No? Mo angkon na lang gud ta kay aron madali, no? Thank you na. And then ari na putang Adan, si Adan pud mga igsoon gipangita sa Ginoo, Adan, hasa man ka, di ba? Lalaki, okay. So, mo to. Nganong gihimo man nimo ni? Unsay tubag ni Adan? Ang imong gihatag nga babae nako ang babae, di ba?
So wala, dili dyan mo angkon, mo justified ba? No? Dili magsilbi na igsoon. Sala, ang kuno na to na, no? No? Dili sa nato, pasanginlan ang yawa, kaya ang yawa, sultian ta mo, yawa, gina. Ang yawa, pertig yun ang yawa, sa sao na. Amen? Ang yawa, perting yawa agin na sa igsoon. Mao na nga, dili tagaingon nga Lord, nakasa ko, Ginoo na tintal ko. Kani man kong yawa, no? Ang yawa gina. Ang yawa, perting yawa agin na igsoon. Bisag saon pa nato igsoon, no? Ang iya jong target, ang iya jong primary task is to tempt us, tintalon ta. Kita ra pud nga mga Kristohanon. Eh di na puto tintalon yang iyahan na. Iyahan naman to. Kita nga ning hunat ng alagad sa Ginoo, birahon kita, no? Muna bantayan na igsoon. Apan gusto sa Ginoo nga igsoon, kung if ever makasala ta igsoon, tinuyuan mayroon di ang kunon ginato, no? Tanawa na itabo si Saul igsoon, wala may angkon dayon. Okay, no? Ingon pa siya, apan ang akong mga sakop nanguha, no? Nanguha akong sakop manani akong mga bata-bata, no? Nanguha sa mga butang sa kaaway aron ihalad sa Ginoo nga imong Dios dinhi sa Gilgal. Gikuha nilang mga karniro, mga baka, ang labing maayong butang nga ngay unta nga laglago, no? Kung imo again atong balikon igsoon, kung atong pamalandungan ning maayong murag kuan ra man ta acceptable ra man ta ni madara man ta kaghangyo ni Lord kay ngano man pinakamaayo maguni the best ba, no? The best akong ihatag nimo Ginoo. Pero mao lagi igsoon. Ang message ani is this: bisan pinaka the best, bisan pinakamaayo atong himuon, kung wa ta sugua sa Ginoo, ning disobey kay punta sa Ginoo. Tanawa ang tubag ni Samuel. Next line, si Samuel maingon, mas kahimutan ba sa Ginoo ang mga gasa ug ang mga halad nga mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Nawa. Unsa day kahimutan sa Ginoo igsoon ang pagtuman nato sa iyang kabubuton o paghalad nato labing maayo niya? Mag-unsa man ang atong gihalad labing maayo. Mo-offering ta igsoon og labing dako pero gikan po na sa pagpamaligyag illegal nga droga. Mohatag ta simbahan og labing dako, labing maayo pero gikan sa pagkakurakot nimo igsoon, kinurakot nimo. No? Unsa man diha, dautan nga kwarta ba? No? Ang gikaymutan sa Ginoo igsoon kanang misunod ta. Kay sama sa kong gingon ganina igsoon, bisan unsa ka maayo sa tong plano in the future, bisan unsa ka nindot epektibo para mabuhi atong pamilya, kung wa ka sugua na igsoon, makasa kita sa Ginoo na igsoon. Amen. Ang importante gisugo ito sa Ginoo. Next is timaning ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad. Obedience to God is better than our offering or sacrifice. Again, obedience to the will of our Heavenly Father is better, mas labaw, mas maayo than sacrifice. Kaysa paghalad, pagsakripisyo, o unsa man da igsoon. Sayang atong sakripisyo kung wa matunong sa kabubuton sa Ginoo. Amen? Okay. Next line, ingon dire. Ug ang pagtuma, okay. Sama ra sa sala sa pagkonsultag espiritu. I know. Balik ko na ko. Ug ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok sa karniro ang pagkamasupilon. Okay, no. Atong aron maklaro. Timan-i nga ang pagsugot mas maayo pa kay sa paghalad ug mananap nga sunugon. Mas maayo pa kuno ang pagsugot. Okay. Ug ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok sa karniro or tambok ng karniro. Ang pagkamasupilon sama ra sa sala sa pagkonsultag espiritu. Kanang ning disobey ni Lord igsoon kay naghimo tagato ang plano o pamaagi. Mura ra ta nang nagkonsulta og mga albularyo nga di ganahan ang Ginoo. And then next verse, next line. Ug ang pagkagahi natog ulo. Kana kay bawo na bitatas ka matuoran. Pero ang tipas kita kay mura tan-aw to nakasuway na ko ani, naka-experience na ko ani Ginoo, pwede ra lagi ni no. Nanggahi kay tag ulo ba bisag kay bawo na tas ka matuoran, mo justify jud ta ba? Nga mas maayo pa tas Ginoo garbo lagi. Ang Ginoo digsoon ang root ani gyud, ang doorway ani, ang entry point nagsugod yun sa garbo kay si Saul magod nakaturok na ang garbo. Once pagsulod sa garbo sa dughan ni Saul igsoon didto na nag-feeling na niya mas maayo pa siya sa Ginoo. Bisag giingnan siya sa Ginoo nga pamatya tanan, sunugat tanan. Nagbilin gud siya, no? Tanaw siya dili okay ra nimo sabot rang Ginoo ni kay tambok man pud ni akong ihalad. Maayo man no? Pero sala gyapon kay ning disobey siya. Now, sige ngondre, ug ang pagkagahig ulo, no? Si Saul gahig ulo. Sa kibaw na siya pero tanaw niya mas maayo pa ko sa Ginoo kay tanaw ba no? Tanaw ha? Ug ang pagkagahig ulo daw, listen, mga buutan, mga di gahig ulo, listen. Ang pagkagahig ulo sama sa pagsimbag Diyos. Okay. Sige tagpanaway so banawa man na siya sayop na sila nagsimbag sa Diyos. Ikaw gahi po kag-o, utro kang nagsimbag Diyos. Okay? Kay gisalikway mo man ang kabubuton sa Ginoo. Ang consequence mao ni. Tanawa, listen.
Ang consequence sa pagka-disobedient, ang consequence sa pagkagahig ulo, ang consequence sa diyang gisugo kas Ginoo pero nagbuot de ka kay gusto tan-aw mas maayo okay ra lagi mo sabot ang Ginoo, no? Sige justified sa imong sala. Ang imong sala imong salipdan og bersikulo nga kung unsa ang gi-declare gali sa pulong sa Ginoo nga sala gyud na ayon lang pag-search diya sa Google og bersikulo nga masalipdan ka nga ang Ginoo mo sabot ang Ginoo gugma. Sala na siya, no? Ang Dios hostisya oy, dili lang puro gugma. Okay, yung sige dire. Ang consequence sa mga gahig-ulo, sa mga ni-disobey, sa mga nagbuot-buot, sa mga naghimo-himo og plano og desisyon nga wa masubay sa kabubuton sa Ginoo, unsay consequence dara? Kay gisalikway mo man ang kabubuton sa Ginoo. Ang consequence dara, gihukasan kaniya sa imong pagkahari. Delikado. King igsoon asam ng king naglingkod sa trono. Karon, gihukasan it means ubos largo. Automatic from the top ningabot siya sa ordinaryo nga pagkatao. Si Saul igsoon usa ka dinihugang alagad sa Ginoo, gi-anoint siya as the king of Israel. Apan tungod kay ninggarbo siya, mingdako yang ulo ba imbis ang mudako yang dughan, no? Ang yang ulo midako, nagbutbuot siya, wa siya sugua sa Ginoo, although ang yang gihimo maayo. Pero mao lagi na igsoon, maayo kayo ang plano ni Saul nga mga tambok tanan, mga the best nga mga mananap nga yang ihalad sa Ginoo. Pero abi niyo maigsoon, bisan unsa ka maayo sa plano ni Saul, tungod kay dili tumao ang gisugo sa Ginoo, wa na kapugong, wala mo sabot ang Ginoo, still nay consequence. O ang consequence unsa? Bugat kayo, gihukasan si Saul sa iyang pagkahari. Amen. Nya mao ni nga ang time igsoon iyang gitawag si David a man after God's own heart, no? Kay ngano man, because of pride, because of disobedience. Mo ni atong batayanan mga igsoon, nga atong i-reflect sa atong kinabuhing Kristohanon. Yes, siguro naa na tayong mga experience. Yes, siguro dugay na tayong nangalagad sa Ginoo. Yes, siguro epektibo na ta sa ministry nga gipiyal ni Lord. Yes, daghan na sirutag nag-disciple. Yes, dugay na kay nanggungis na ta. Nanggungis na ta sa simbahan as leader ni pastor, as elders and deacons sa church. Okay? No? As worship leader or nasa worship team, no? Abi yung maigsoon, bisag unsa ta kabanggiitan igsoon. Once suguon gali ka sa Ginoo, tumana mao nay sunda. Ayaw igsoon pagsalig o pagtuo nga karaan na ta, eksperyensyado ta, magbutbuo tag desisyon. Ayaw igsoon tuguti nga graduate kag daghang Bible school or seminary, maggama-gama na kag plano nga wa ka nananghid sa Ginoo, maghimo-himo na kag desisyon nga wa ka sugua sa Ginoo, nga wa ka gikonbiktar sa Holy Spirit nga buhaton animo. Imo lang nang himo-himo base sa imong pagbati, base sa imong kaugalingong utok o kaalam igsoon. Kay once imo na siyang gihimo nga wa ka sugua sa Ginoo, mapalpak jud ka, o that way or ana nga imong gibuhat ning disobey ka sa Ginoo. Amen? O once ra ba mo disobey ta sa Ginoo, once mo supak ta sa Ginoo, once mo justify ta sa tong sala igsoon, naay consequence. Amen? Naay consequence. O kung saan consequence igsoon, ipaubos ta sa Ginoo. Unsay o consequence ni Saul? Gihukasan siya sa iyang pagkahari because of disobedience. Tungod kay si Saul igsoon nagbuot-buot, no? Naghimo-himog iyang kaugalingong plano nga maayo. Nagamagama siya maayo nga plano pero wa siya sugua sa Ginoo. Ang consequence from nabot siya mga igsoon from a king sa taas mga igsoon, gibagdok siya, gihagbong sa Ginoo. Gipaubos siya sa Ginoo igsoon from the top. Paubos siya. Ngano man? Disupak man siya sa Ginoo. Amen. Bantayan na igsoon. That is why this afternoon, I just want to remind everyone, no matter how anointed you are, unsa ka ka-gifted, no? Nigampo ba nimo, nabitay kauban na mo di sa church, igsoon nga, dihay, nampuan nga, based sa testimony, 8 hours or 7 hours siya nga, patay na. Naglibot na diri ang mga, iyang pamilya, nagsigig hilak na, no? So, gyampuan, spirit of death out in the name of Jesus Christ. Katulora, spirit of death out in the name of Jesus. Pagkatulog, spirit of death out in the name of Jesus Christ. Ninglihok ang kumagko sa tiil. Ming bangon o kalit. Unya tungod sa pagbangon, nakuratan tong palibot kay kay nabangon nga patay naman kuno to. So, nakuratan sila, hapit na naguba ang bahay, kay ang uban ng luksos, bintana niya, ilang bahay, payag raman, no? Nabuhi. So, gift ba, no? Pero maunit, timanig, bisan unsa na to ka-anointed, ka-gifted. Yes, that's the gift of the Holy Spirit. Di na mailog, tinuod na. Di gud na mudak ko atong dapat. Si Saul igsoon, grabe mga achievement. Daghan bitaw mga anointed gipanggamit sa Ginoo nga mga kailan ako.
nga kausara nilang pandong sa masakiton, mga bakol, ayaw dayon, ang buta, may kapan. Pero asa na ron? Asa na ron? Asa na ron? Naglaro-laroy na, nga naman. Ning dakong imbis mo dako ang kasing-kasing. Mo ni bantayanan igsoon. Bisag unsang achievement nga atong makabot or kalampusan, kauswagan, kalambuan igsoon. Mao ni atong timan-an sa atong kasing-kasing. Nahitabo na dili tungod nato sa atong paningkamot, kung dili tungod na sa Ginoo. Wala tay angay ikapasigarbo kay walay ato ang tanan tungod sa grasya sa Ginoo. Amen. So tagaan ta mo tips igsoon para nako, glory to God lang. Ako igsoon 12 years na ko sa ministry, 12 years na akong nagwali. Okay? And 12 years kapin nya. Yes, dagang mga naitabo karon medyo dagang kailan ako, ilado na ko, glory to God lang, no. Medyo na ilhan na sab ko nga alagad sa Ginoo nya. Daghan ng mga kalag na dala na ko sa ilan sa Ginoo, himaya sa Ginoo. Pero abi no mga igsoon, every time nga naay victory, every time nga maka-feel ko nga naay success sa ministry, kalimtan ako dayon na. Kay kung ako pa nang dibdibo ng mga ning comment na ko dari, kanang naa may uban nga mga message ko, idola ti kayo no. Boss idol, daghan mo idol ko. Wan aning dako na nako gihagbong nako sa Ginoo, wala dili na ko makita niyo igsoon. So every achievement ako ang bungbong igsoon sa gawas na puno na og kuan. Sa bungbong ning gawas na mo sa sala na puno na og certificate of appreciation. Puno na kayo. Pila na sobra 50 na ka kuan. Nabay uban gawa na butang. Makakita ko na igsoon mura ra jud na ko every time nga makahangad ko kay di man kalikayan kay namay sa amin no, manamin ko makita na ko napuno na dia certificate of appreciation tanan lain-lain kasimbahanan, lain-lain nga mga youth camp, mga event, puno na dia. So every time nga makakita ko makahilak ko ngano man makakita ko makita-an ako ang himaya sa Ginoo. Kaya kung giisip mga igsoon nga every success nga nahitabo nako kinsa ra gud ko. Amen. Kinsa ra gud ko, wala ko angay. Ang uban ra moingon na hambog ra man siya. Ang uban makaingon nga naginambog ko kay tinuod na suya ra sila. Nga na man ang ubang mga tawo igsoon dili kabarog. Kabantay mo ni Abel ug Mikain, di ba? Mga igsoon ra sila. No? So for us siguro igsoon sa pagtuo o mga alagad sa Ginoo no. Sa dihang nakasinati na si Abel sa pabor sa Ginoo kay gidawat yung halad. Nasina wa kabarog, di siya kagwanta nga gibless si Abel matong yang gipatay nga na no. Nadyo ubang mga tawo nga suyaon igsoon. I-bless ta ni Lord, i-promote, ipaangat na na sila masuya no, di kabarog. So akong gihimo igsoon is every time nga naa ko'y achievement, ako'y mga success no, daghan kayo no. Nakadto kog laing lugar, unya naay successful ang ministry, successful ang event, ako'y speaker. Mura ra ko igsoon, mulakaw ko muli wala sige ra ko kanta sa Ginoo sige day kunya. Palabay ra na ako na igsoon ngano man nahimo ang tanan tungod sa Ginoo. Why? Once atong dibdibon mangud igsoon, tagaan ta mog tips ha. Once atong dibdibon mangud atong mga achievement mga kadaugan, naay dakong posibilidad nga ang garbo mo anam-anam og turok sa atong dughan. Nya mao nang mang-lockdown na lang ta sa uban, no? Mang-lockdown na. Bago pa ko mga igsoon sa mga 2013, bago pa ko second year sa ministry kay 2012 na master nako ning response nako sa call ni Lord. Okay? Mao tong time nga gibago ko sa Ginoo nya dali kay ning tunog akong la. Mao man adik-adik kayo, mao man namaligid siya po, mao man nakabuntis, mao man dagan kay ba. Kuyawa na nagwali lang, dinihugan kayo, kuyawa yun, nagwali siya, masakiton, wapagali niya gampuin, ayaw na, namay, nga sinatian ako, daghan kayo ba? So, mao na nga, di pa ko kayo kahandol ba, o victory, bago pa man. So, mao na nga, naay magwali nga pastor, makakita ko, nga labi na makitaan ako ang mga naminaw nga nangatog, makaingon ko, unsa maning pastura, sa una-una ra, kung una-una, maingon ko, unsa maning pastura, yan dihog, pangkatog, no, nade nga ni, luya po na niya, graduate man tag-Bible school. So, gi-lockdown na yun ako. Kaya ako mangulikson, pero sa una to ako mangulikson, wala ko kahuman og seminaryo. Kay tungod sa kabisi, daghang kay kong mga invitation. So, nakaingon ko, mauni, graduate og Bible school. Ngani re binalihan. So, wa ko kabantay nga na, hunahuna ra, pero nakit-an din ko, then gi-rebel din, gi-correct ko sa Holy Spirit. So, nag-repent ko, samtang nagsige ko, o istorya sa una nagkikistorya po ng Ginoo nga ayaw pag hinambog kay way imo. Yes, gidihugan tika pero way imo. Ako na instrumento ra tika. So pirting hinul sa Lord, sorry jud kayo. Nga na igsoon kayo say man god atong maikumpara, di kalikaya na labi na nga gigamit kas Ginoo. Hinaya na ay kahinay ako pa na, di ba? Nga na ba? So nakakaton ko sa tanan. So sa diyang akong nakakatunan tanan igsoon, every time nga naay mga achievement, every time nga naay success sa ministry, ipalabay rin ako na, idol, ilabay rin na nga, may lain, Ginoo man ang tanan, no? Siya lamang ang deserving, siya lamang dapat maisay. So, mabitan ng uban akong badlungon, aliho, ayaw ko tawgan yung idol, ba? Nananaon dyan ako kay naman, watay laing, gi-idolo, igsoon, si Jesus, siya itong gisunod, ang iyang lifestyle, ang iyang
iyang pulong atong gisunod igsoon, no? So mao ni akong sikreto ning reach ko ani nga years igsoon, 12 years kapin ako sa ministry. Unya glory to God, ning grabe pa jud kanang ning grabe ang bunga ba. Glory to God lang jud, no? Kusog labi na sa social media igsoon, imbuto ta social media tungod sa grasya sa Ginoo. Ug dili sad ni may ngani igsoon kung wala na ko gi-maintain ang katong gisugo sa Ginoo nga ubos kita, likado, no? Mura tag siso ba. One time igsoon naginukto ko, murag naay gi-reveal si Lord nga mura og pananawon ba nga naay siso bitaw siya. So unsa ang siso igsoon? Ana taas, ana no, di ba? Unsa nang siso mura og once magpaubos ka, taas ka. Nya magpataas ka, ubos mong pikas. So ana mga igsoon, so nakabantay ko. Sa man ni Lord. So ang impression ni Lord, ang revelation nato igsoon is dapat kanunay ka ubos kay og maubos ka ipataas pagyud ka. No? So mao to revelation to nako. So akong gi-maintain igsoon uban sa grasya sa Ginoo, then I ask the Holy Spirit all the time, always nga nako nga Lord, gusto ko Holy Spirit, my dear Holy Spirit, gusto ko nga kung makabantay gali ka nga murag nanay gamay garbo i-correct jud taon ko og mahimo disiplinaha ko og mahimo kastiguha ko kay di ko gusto mo garbo, di ko gusto nga mailog na ko ang himaya kay way laing kapiyalan, kasaligan, angayng balikan kay mayaan og kadungganan ang Ginoo ra. Amen. Siya raman jud watay ipanghambog igsuon kay angay, watay angay ikapanghambog. That is why sa mga viewers karon diha na may magtan-aw karon diha nga grabe yung achievement, grabe na yung mga property, dagko na kay magsweldo sa trabaho, intiman ini walay ato. Yes, maybe gipiyalan ka ni Lord kay of course kapiyalan ka kasaligan. Pero mao ni timan kung makita ni Lord nga murag nalimot kaniya. Daghan ingana instances mga igsoon nga nakita nako. Daghan gi-bless ni Lord nga nakanabantayan sa Ginoo nang kalimot na nalimta nilang blesser nimbalik sa agi. Nagbantayanan igsoon. But ang akong encourage nyo igsoon, unsa may naa karon ninyo ang gipiyal ni Lord, dapat jud mahimaya si Lord perminti dili atong kaugalingon. And dapat we remain humble all the time. We're gonna possess the spirit of humility for us nga mas i-prosper pa jud ta ipaangatan ni Lord. Kay requirements ang pagpaubos para ipataas ta sa Dios perminti. Kung gusto ta nga mas ipataas ta sa Dios, paubos ta kanunay. Taliwala sa mga daghang achievement, no? Di ta manundong ni Saul igsoon. Ning dako ang ni Saul kay sige siya kadaog sa gubat kay giubanan siya sa Ginoo. Ande na higayon nga ningon ang Ginoo nga patya ni tanan sunuga pero gibili ni Saul. Gipili pa ang pinakanindot. Yes, kung atong uno-naon pwede raman considerable raman siya, murag makonsider ta ba kay labing maayo ang pod, the best ang gihatag sa Ginoo, pero bisag unsa ka labing maayo sa atong plano, bisan unsa ka labing lami nindot sa atong desisyon igsoon, kung wa ka sugua sa Ginoo, sayop gyapon na. Amen. Sayop gyapon na. So importante igsoon ni sunod ta sa Ginoo. Sa gingon ni Samuel, obedience is better than sacrifice. Sayang atong pagsakripisyo, sayang atong paningkamot kung wala ta diha gisugo sa Ginoo. Apan mahimong dili makawang nga atong pagpaningkamot kung ang tanan natong gihimo, gibuhat nato kay gisugo tas Ginoo. Ug once ato nang buhaton igsoon kay gisugo tas Ginoo, the more pagid ta i-bless ni Lord, the more ta i-promote, ipataas. Kay nakita man sa Ginoo nga imo jong gibuhat ang iyang gisunod. Nakita man sa Ginoo nga in everything we do, in every achievements nga na-experience nato atong gipataas ang Ginoo igsoon. Amen. The more kay si kuan man gud si Saul ning garbo na ni mao bitaw tong si Saul naghimog monumento sa iyang kagalingon. Pride na, that's a sign of pride. Naghimo siya monumento sa iyang kagalingon. Pride na. Ngano man kinsa murag iya naman gipataas siyang kagalingon. Self praise. Dapat si Lord lagi iisa na to kanunay igsoon. Amen. The message of God this afternoon is about obedience. Bisan unsa na atong naabtan igsoon, unsa na atong kasinatian, gigamit man ta sa Ginoo nga epektibo kayo. Atong timan-an kung unsa jud isugo sa Ginoo, maor gyud atong buhaton. Dili ibot pasabot nga epektibo na kay ta magplano-plano lang pud tag atoa nga wa ta suguas sa Ginoo. Dili ibot pasabot igsoon nga naa natay dagkong kasinatian nga daghan na tag nadaat kalag sa ilan sa Ginoo, maggama-gama tag atoa nga wa ta suguas sa Ginoo. Amen. See to it, mga igsoon, nga in everything we do, in every decision, in every action nga atong himuon, gisugo ta sa Ginoo. Why, Pastor? Kay kung atong gibuhat, gisugo ta sa Ginoo, panalanginan sa ta sa Ginoo. Mas i-prosper ta, mas palambuon, pauswagon, mas ipaangat ta, mas i-promote ta sa Ginoo. Kay gisbuhat lamang nato ang iyang gipabuhat nato. Kay timan ini, obedience is better than sacrifice. Mahimong kawang, mahimong sayang atong sakripisyo, atong halad, unsa man diha kung wala ta na gisugo sa Ginoo. Ang importante mo lang igsoon ining kapunon, gusto ipaabot sa Ginoo nga
Dili ta basta-basta mohimo, mo decide, or mo buhat. Bisag maayo pa na kayo, basta wala ta sugua sa Ginoo. Ang importante, bisag sakit, lisod, basta gisugo ta sa Ginoo, buhaton na nato. Kay naa diha ang blessing, naa diha ang pabor, naa diha ang grasya, naa diha ang panalangin, ang milagro, ang pinasahi, kay bulungang butang nga atong matagamtaman once we obey. Kung unsay ipasugo sa Ginoo, ipabuhat sa Ginoo. Amen? Let's pray. Hallelujah. Father God, again, thank you so much for your word this afternoon, Ginoo. Salamat sa imong mensahe nga imo na usab ning gipahinumduman nga unsa ka mahinungdanon ning pagka masinugtanon kanimo, Lord God. Ang imong pulong karon, Ginoo, nagpahinumdum ka namo nga kawang lamang ang among paghalad, among effort, Ginoo, among paghago. Kung ang among gibuhat wala minimo suguan. Sayang lang kayo, Ginoo, ang among mga singot, among mga luha, kung among gibuhat dili kabubuton nimong Ginoo. Lord, I pray right now to all of the viewers, kung naa may nagtanaw karon, Ginoo, nga nakita nimo nga ilang gibuhat dili uyon sa imong plano, Lord, tabangi, Ginoo. Lord, i-redirect, Ginoo. Bungkaga ang ilang desisyon, Ginoo, aron ang imong desisyon may matuman sa ilang kinabuhi in Jesus name. Kay nasayod kami, Lord, nga ikaw ang among amahan, ang imong gipangandoy, ang among kalampusan, Ginoo, dili kalaglagan. So Lord, kung maghimuhimo lamang mig among plano, sigurado ang kalaglagan. Apan kung among sundon imong plano, sigurado ang kadaugan. Lord, I pray to all of the viewers right now around the world, tanang nagtanaw ani Ginoo, nga mahimo kaming masinugtanon, matinumanon sa imong sugo. Dili mi maghimo-himo og amua, Ginoo. Dili mi magsalig kay dinihugan mi, gigamit na minimo og mao na hinungdan nga magbuot-buot mi. No, but Lord, let it be. Tanan namong action, Ginoo, gisinugo gyud minimo. Tanan namong desisyon, Ginoo, amo nang gibuhat, Ginoo. Amo nang gidesisyonan kay imong gisugo mi ana. Kay nasayod mi, Ginoo, kung wa mi nimo sugua like what happened to Saul, Ginoo. Wa nimo siya sugua to yang gihimo, gihagbong nimo siya, Ginoo, because of disobedience. So Lord God, gusto mi mahimong matinumanon, matinud-anon nimo nga maanak, Ginoo. Nga amo lamang buhaton kung unsa imong gisugo kanamo, Lord God. Thank you, Lord. Salamat sa imong warning, Ginoo, imong pinagi sa imong pulong. Salamat sa imong pagpahinumdom, Ginoo, nga kinahanglan gud sundon kanamo. Kinahanglan dili mi magpauyon sa among gibati, among pagbati sa among kaalam, Ginoong kalibutanan, kung dili sundo namo ang conviction sa Holy Spirit. Sundo namo ang imong pamaagi. Sundo namo ang imong gisugo, Ginoo. Sundo namo ang imong pulong. Kay naa diha ang milagro, naa diha ang panalangin, naa diha ang maayong kaugmaon, Ginoo. Dalaygon ka sa walay kitapusan, I pray, Lord God, nga kaning mensahe nga among nadungog karon, Ginoo, mao ni hinungdan, Ginoo, mao ni maghatod namo ngadto sa maayong kaugmaon, Ginoo. Amo ning kinabuhion, amo ning hinumduman, Lord God, ug amo ning i-apply sa among kinabuhi. In Jesus name. Thank you, Lord. And this time, Lord God, i-bless tanang viewers, Ginoo, mga OFW, mga seaman, Ginoo. Padayon ka pagkupot sa ilang kinabuhi, layo man sila silang pamilya, panduol sila nimo, Ginoo. Padayon kapag tagbo silang panginahanglan, kung naamay naay balatian karon mga OFW, hikapa, Ginoo. I declare healing in Jesus name. And I pray, Lord God, nga I declare promotion sa ilang trabaho, sa ilang mga boss, Ginoo. Himuha silang panalangin, Ginoo, sa ilang kauban sa trabaho, Ginoo. And I pray, Lord God, nga dili sila malipat nga magsigukod og kwarta sa tigom, Ginoo, sigpalit og mga material nga butang, unya malimtan nila ang ilang relasyon nimo. But Lord, let it be, Lord God, nga ilahadyong atimanon kanunay imong ang ilang relasyon nimo, ilang amumahon, Ginoo, aron mubunga kini, and dili kanila mantinilan, despite of their busy day, despite of their busy schedule, they will spend quality time with you, Ginoo, in prayer, in your word, Ginoo, like this, and of course in worship, nga magdaig sila nimo, Ginoo, san asa man sila nga dapit karon. I-bless tanang lihok, tanang buhat silang kamot, and I pray, Lord God, tanan sa ilang mga maangkon nga mga achievement, Ginoo, mga promotion, dili kanila manlimtan, knowing that you are the blesser. Sila imo lang mga piniyalan, ikaw ang tinuod nga tag-iya. Wala sila'y angay nga ikapanghambog, Ginoo. Kaya ang tanan tungod lang sa grasya nimo. So angay kang mahimaya, Ginoo, in Jesus name. Again, Lord God, keep them safe in your arms. Tagaig maayong panglawas kanunay, in Jesus name. Lord, this time, again, among gipasalamatan imong presensya, imong pulong, imong mensahe. Thank you, Holy Spirit. And this time, we claim the victory. We claim, Ginoo, sa tanang mga milagro, Ginoo, nga imong ipasinati namo mga kaibulungang butang, Ginoo, amo kanang paabuton, Ginoo, among huwaton sa saktong panahon nga imong giandam kanamo, sa ang imong timetable nga giandam para matubag among pagampo uban sa among pagtuo, Ginoo.
Mao kini mga pag-ampo amahan, amo kining gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga maoy among bugtong personal nga manluluwas among master. Amen and amen. Okay. Praise God mga igsoon. Salamat sa inyong pakiguban nato no sa kahanginan. Salamat Pastor nga naa ka pirmi nag-live. Himaya sa Ginoo igsoon. So this time igsoon akong ibalik ang tanang dungog himaya sa buhi nga Dios, siya nga akong gipasidunggan, siya akong gidaig no. Again, walay relihiyon na isa nini, walay pundok, walay simbahan, walay pastor, it's Jesus Christ alone. Brad Bird Castillo, long live to the Brad sa Jinsan. Okay? God bless Brad, God bless. Banti ta para sa kamayan sa Ginoo. So that's all for this afternoon. See you again tonight and atong putlo ni igsoon as always. Pwede ka po ninyo i-mention yung mga higala, friends and loved ones, and you can type at followers, at highlights, at everyone as always. And Brad, salamat sa Ginoo, Brother James. God bless. And then Brad, kanang magsabot mi dear Brad sa akong wife basin tugutan ko niya ba, no? Mailan man na Brad kay tagbuon sa Ginoo akong provision ba, no? Ana man na. Di mo gud pwede ug ano. So, pero magsabot mi dear Brad kay gusto ko mo witness, no? Atong iampo na 15 pa man. Auntie Yang Plantinos, thank you for watching from Hong Kong. God bless. Anyway, before na ko ni igsoon, ako mong gihangyo dahil nga invite inyong friends to follow our page. And again, salamat sa mga subscribers. Thank you so much. Sa mga nag-send of stars nga wala dyan ko na ngayon. Thank you gyapon kayo. Himaya sa Ginoo. Kabawa na mo. And mga brad na ko, no? Mga brad na ko niya. Padayon ta, abanti brad, no? Long live ta kanunay. Uban sa grasya sa Ginoo. Mga brad na ko sa SEA, Scripture in Arms. Dili lang na, tanang fraternity. Nga mga brad, mga amigo na ko. Daghan ko na ako yung mga amigo sa Eagles. No? Mga happy nila nga amigo na ko nga appeal sa Eagles, no? Na ko'y brad, daghan kayo. Nga akro po, at the same time Eagles sila, no? Among mayor dire, among gobernador, no? Mga Eagles na sila, no? So tanan, mga fraternity, Eagles, Taugama Pi, naoy daghang mga amigo, Posans, no? Sa payuban. Ug naapoy sa Gamma Pi, man siguro. Basta naapoy daghang mga amigo, mga pratman, no? So, shout out yung tanan diyan, no? Wala ni gidapig-dapigan, tanan para sa tanan ni Exxon. So again, that's all for this afternoon. I pray and I declare nga tanan natong plano karon, tanang buhaton na to ipaboran, panalanginan sa Ginoo. Tanan natong desisyon mga igsoon paboran sa Ginoo. Tanang buhat sa tong kamot karong adlaw igsoon i-bless ni Lord. Amen. So himaya kadungganan akong ibalik sa tong buhay nga Dios. Keep safe everyone. Amping, ampo ug amping. See you next time. To God be all the glory.